Wala ko nang gutom. Wala gutom. Dili ko po. Mama, yung tikiti, ma'am. Atras ng gamay. Namatay na. Katawan na po. Ang ikanapulong-tulong ay istasyon. Ang pagpaimutang kang Jesus sa lubnganan. Nagasimba kami kanimo o Kristo, ug nagadayeg kami kanimo. Tungod kay sa imong balang Diyos, di mo ikubos ang kalibutan. Ang pagbasa pinaglubigan sa Ebanghelyo sa Juan. Himayang ikaw o Ginoo. Umagi si Jose nga taga-Arimatea, miapil kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose, usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa kago lamang kay nahadlok man siya sa mga kalagpuan sa mga Hudyo. Inugutan siya ni Pilato, busa niadto si Jose o ginuha ang lawas ni Jesus. May usa ka tanaman dito sa dapit gilangsang sa Jesus. Gilangsang sa si Jesus. Kung sa maong tanaman, may usa ka lubnganan na wala pagayod ka lubngi. Kung sanglit, adlaw makadto sa pagpangandam, o kay dugol raman ang lubnganan, ilang ilubog si Jesus dito. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nayon ikaw, O Kristo. Pamalandong, sa pagkamatay o paglubog ni Jesus, hain man ang iyang mga tinunan ug mga sumusunod. Namiya ang tanan, gawas ni adtong pipila, nga nagmaisugon ug nagmahigugmaon hangtod sa katapusan. Taliwala sa ato kasubo ug kahingawa, dili kita angayan mawat-an sa paglaom. Bisan pa sa kadulom sa atong palibot ug panglantaw. Katunan nato ang kalig-on sa pagtuo diha sa mga saad ni Jesus sa pagkabanhaw ug magpadasigon kita sa pagsubay sa dalan sa katarong ngadto sa kinabuhing buhay. Mag-ampo kita, makagagahong nga Amahan, pagkamasulugon ni adtong nagpabilin nga pitila nga misaknay sa patayng lawas ni Jesus gikan sa krus. Gitaligdan siya sa kadaghanan sa iyang mga tinunan ug mga sumusunod, ug ang iyang patayng lawas ipahiluna sa usa ka libnganan nga hinulman. Amahan, kinsa kahay makatuo nga dunay usa ka tawo
nga makahatag sa iyang kaugalingon sa ingon ni anang paagiha. Alang sa mga walay alamang, ang iyang kamatayon, mauna ang iyang kapintihan, apan alang sa mga dunay pagtuo, ang iyang kamatayon o pagkabanhaw, maoy pahimugso sa mga kalipay sa bag-ong kinabuhi. Unsa amahan, tabangi kami pagdawat sa mga pagsulay ug sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Kitang tanan, amahan namong nga sa langit. Pagdaling ng imong ngalan, pagod ka na mo ang imong ikanaya. Matuman ang imong pagbuod, dili sa yuta, may sa langit. Ang kalado namong sa makagalaw, ihatag ka namong karong adlaw. Pagpasayo kami sa among makasala, tingol na nagapasayo kami sa nakasala ka namon. O dili mo kami tugyan sa panulay, kinuluwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ana kanimo. Daan ikaw sa babae tanan, ugulan mo sa mga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinuglan, karon sa gihapon, sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Ginoong Jesus, nagilansang sa krus ug nabanhaw. Kaluwi kami. Hindi ka na sa kamatayon, Ginoong mahigugmaon, sayang na matay isang iyaw, ang ginahang pagkabanhaw, Jesus, maluwa